symptoms na. Sige, arong di na bitaw sa mo damage pa lain. Nilagay sa Marcelina, patry ko na po nilagang dahil liyakas, labay. Buwan ba? Isagi ka na? Pwede. Kani, pilan kilo? 180. Kare? 240. Sa kayo. Dollar day no, Kaya kanina. damo, 400 damo, pero murag tanggit sa ano nimo. Pila? Ginawa ko gagmay nga po. Pila? Buwan? 5. 500 kunuri guys. Ang danggit kanay 1 to. Sa Mga mga kung nagkakapul sa danggit kanay mo kuan, kay pareha glasses danggit ug kaning kabalyas. Kubol kay balik ginawa man. Karon nga makapasasam. pila na lang. Bangsi. Kag pila kilo? Bangsi di ay. Tuan di ko no. Sa kakilo dagan na. Nagmamay sa kilo di. Aja ka Kana. To 60. Ano na sa 140 na na. 140 na haul-haul. Pero ano yung sa kanan. Katulwan siguro to. Gali mo gali kay Kani pila man haul-haul na. Kana may kanang pa ito na eh. Kari. Mukha kong kwarta na eh. sa kilo? Usahan naman di. Gwapo Ano na. buwan? Kuno, iskabitsi. Yan kabitsi ni buwan. Oh, Pwede ka matisan. Sampaskwal. Ubay ni. Oh, bay ni pero Sampaskwal ra pa ang manoroyay. Di ko no. Ang kilo na. Lain magbaho. Nga na mo din buwan. Nga kanila igbaho na mo. Kari oh. Darah Ika man na sanga. Ika man na siya. Iho mo sini. Oh, iho. Kilo na. Iho na, nalibod na iho. Nabitaw. Kilo na. Tres. No, trang di. Nga lagi. Inuod mo baho man. Hanggang kang pinakas ang kay pwede mo nagborder ko to. Magkuan. Pwede man na to isog ba? Isa ka kilo daring bara, 280. Nang lupoy doon. Goodbye hit na nag-request. May kuwas ang bata favorite. Goodbye hid. Atong pago. Ha, salamat. Kay lansang na, nakapalit kag lansang. Dahil nang ita goodbye hit ah. May goodbye hit. Mga tata 500 na kitong di. Kon dagi man ang sport. Iyo siguro. Wala gay braso ron. Ilang pinikas na Pinikas na. Pati nga pa mas buwad. Aron na. Pobre na ko nim kag buwad, pobre na nga ram mamahal ang buwad. Gatoy, kay ta, kay mga Arang manong roy. Sa man isda na ibabaw mang lapdi. Pila kilo glupoy. Lupoy. Lupoy. Lupoy bito na. Uy, lupoy bito na gagmay. The next morning. Hi everyone, good morning. Mahotan ninyo diyan. Mag-serial demi karon. Karon pa naman ni abrihan. Dugay-dugay na ni si Jana. Butang nas kabinit. Karon pa naman nanaan na mong abrihan. Ikan dari Hawaii. Ikan dari Hawaii. Salamat ni Ma'am Juan Lucy Hitter. Salamat po. Salamat sa Lucy. Naman ni si abrihan karon. Mag-serial sa Jana. Gamay rin kamay ni. Abrihan na ni Daya. Hapit makalimutin ni Jinday. Hapit makalimutan. Nagdadala ni Rabayan ka na yung marshmallow yan. Yung marshmallow. Sa bata gatas. Ano ni? Hindi lamig-lamig ini. Basta nga gatas. Basta nga. Baho gagatas na. Hindi. Nani nga? Cereal, Tay. Tay. Cereal. Yan. Cereal. Puro nga yan. Tatagal, gusto tayo. Kaya makahiwag. Kahit. Meron.
Saya tua kalau gitu sayang. Yang ada tua kalau mau anak. Hilang mah. Oh. Hilang mana? Atong betul nagkakas. Sampai terbatas ini enggak gitu. Ako yun. Hindi ko yung barok. Manay. Nawata ko. Di ba gusto ko na lang kakang kaya di ko taob-ob. Oh, kaya naman. Kaya mo taga-taga siyan? Taran, bogan? Hindi ko naman. Bogan di. Bogan, sigurado ka? Batal gatas ha? Ano man? Lagi marshmallow na na. Mas lamin si Jaka dari sa una. May guminaw kung di kami kanay. Enggak. Kami ba? Batal gatas lagi. Hindi ko nung December man ay Oh, sila. ganda. Kauban nga mo po unos balik pang ang baji lagi. Bogan nga nga, hindi kutsara ah. Ano naman ah? Kinabulis ko sa pagkabubuhan. At yung siya. Matawad di sila. Katawad sila ako. Gatas na. Kutsara ah. Kaya yung pamahaw ron. Na may lumpia. Yan, pero ito. Nagluto ko na isa dyung ako dyan. Hadi ko madyung to gabi. Kag-nervous ko. Grabe nga ka na sa uwan. Grabe dyan kasugag-uwan. Lagubog ato. Hindi diha may murag na nuktok tay. Ang ilo. Grabe dyan nga ka na lagi. Uy. Ang ilo mo siya lubos. Mutahan. Manda. Hindi malampit. Hindi ako ninyo. Kaya marag dyan nga tao. Dyan sige panganas. Niya ilo. Grabe nga ka na. Nagkarag na kuskadlat. Masugod pa. Ilo. Gusto mo sa kagitog na. Abi kung gay taong nindagan. Banja gusto mo ko sa to. Grabe dyan. Kung baka na huwag malampit ninyo. Kaya basig. Ma-disturbo mo. Arang nga ka na. Bata mo si Kung. Tapos ilo. Magsama Ang gana ka. Oo, wala. Tao Ito kasi. siya yung kusog. Ilo lagi. Matay nang dan nga. Grabe dyan. Na nervous ko. Ako madong tog. Ikaw, Aliana, madong pagmutog. Ito nga. Kadit ka mo itong wana po. Kasugtay, dugay-dugay. Ito kayo. Para. Kadit ka. So, ano ka na? Kasi manang-manok na. Kuha na ta. Kaya manok na nasirap. Manok na. Isa man lang, hindi tao. Ha? Hindi ito pang kumaan. Ano gusto yung cereal? Be, Panak po na. Magkasarap Panghalang. ni ma. iman. Cereal. Nag-marshmallow mo yung gipili di ay. Kanding na. Akong tuto mo yung padadali sa Hawaii. Ako nastuto anak ng ako bang Dali na kayan ha. Mula ko sa mama. Nung ako dahon ng guyabas guys kay dining chat na si shout out Marcelina Labonite na nasa Korea. Jenny ingon nga na ako na taga-ilaha nga na ako na pagkasong tiri. Ipatry si tiri og kanang nilaga ako nung dahon sa bayabas may painom. Diya si tiri de guys gibawalan din na si daw kuan kanang daghag tubig. Limitado ra niya painom og tubig ja. Pero og maglaga ko bayabas mara guputi dang ipainom gag ginagmay. Ay may kumos pagsuway bas hindi ay. Mo di ko mawag suway kay kanang bayabas. Tambal lang ko dag mga samad. Hulad. Kay kuan man guys ba si tiri girisitahan og kanang penicillin. Penicillin, maragbot pa sabot na isamad sa kasing-kasing kay anong penicillin man. Kay penicillin para man nasamad sa harapong nasabtan. Sa unag day penicillin para man sa samad. Hindi mamay gipainom ni tiri. Sumapin. Sumapin. Penicillin nga na. Sumanang try na lang ako. Sumapin pinisilin ko na kuan pa nagmahubag-hubag. Sumanay kang lina sa una. Mahaw. Yan ako. Hala, kung na ka ng aramang uwa na. Hindi. Ano pwede ini?
man. Tanaw na, di pa pili. Ang bilita. Grabe mga nagdito sa mo. May tisig, may una ko na garden. Kangen pa. Kagkag, serial pe. Mama, saan? Kuno, mahal naman ko. Hindi sudan nito. Ha? Hindi sudan. Kiring mo din. Hindi sudan. Among sidan, taksiw. Ano na abrihi. Ay. Kaya Sibayan? Nasaway. Alam, di ko. Akan din. Ano ba? Ang bata. Yan, sa mga bata, bitaw ni. Mga bata. Wala ko sa yan na. Maraming pamangayan. Kaya ito ay kaya mga na. Wala po Mga ma. biki. Mga biki. Cereal ba na? Muna itong kuwas mga bata. Butang ang malagatas. Lisod ba ano yung video ka mo kanipad mo ko sa akin. Hindi ano yung dumaan. Garbage din siya. Garbis gahapon dagko puno. Nay kanap ko ng usa, mga 1 kilo. Kato ang magkakataw magugagmay, kaya ang daghan. Mukangkan nga to tayo, kang palita. Hindi. Ang pinapaya. Pagtingat ko yan. Kan tilapia sa dagat. Di ba kung kang pinapaya dyan? Ikaw? Kaan mo po ko. Ako mukha mo kung tilapia, basta Kanang, tilapia. kanang tamban, Manila, dagko, hindi nagtamban. Ati nga ako din ko. Ang pagdagmay man. May magtamban din may tos Manila nga Dagko bitaw. Dagko, no? Pwede mo ganin mo isugba kay dagko. Ay, dagmay yung tuglo. Nailang yung tamban dagko. Kahit mo tudlok, ako na sa'yo. Ang Bohol, isla ng Bohol, di palibutag dagat. Ang pangutan ng anong rabing mahalag mga isda. Nakatikos lagi mo sa. Gata na. Kasi ma, I love you Lulatis eh. Love you. Nandang ka na ba sa inyo Lulatis eh? Sino ba man to? Nandang ka na 2,000. ba sa inyo Lulatis? Saglit. Then, Salamat ya. Kaya ko sabay sa nidaan. Okay. Buhat ng dahon. Bayabas. Amang ipangwa, bisag dabong. Pwede man eh. Ano dabong pa pa? Ang may bunga din, bayabas eh. Ha? May bunga. Wapay bunga? Ari ba, may bunga na ah. Ano na bunga? Natupos ko kay nakakaon na po. Wala, parang yung pagkalang spirit mo ko, nag-iibig ko na nawang gusto. Mga nakatunggo na tanong ito? Ako dito? O, di, katulog. Nadidagan. Napaman duhabot ka nakabuok. Salamat ang tanon. Diyan sa mo namin. Guys, kitagaan po ko sa ngidyan. Kubasa. Hindi kaya atong mga Naman may kubasa. Gagmay pa. kuan, gagmay pa ka, di pa man mautang. Di, dari silupinti karira. Ha? Karira. Ay, mamsuda ha? Yeah guys, first time ko nakakita bato nga purple. Mura po sa mga okra. Nihapit sa ko dari. Bay, sa ngigagaw ba? Awa guys. Uy, ginoo ko. Na-ignorantin taong ko danit eh. Isa lagi ito. Ako nakita mo na ito. Aga siya, purple. Purple nga batong. Njag, sabaw ti, color pag mani. Sa bao ka na ay bagong luto mo kanon, di pa kaagod nga baba ko ana madaga, babayulit. Mga dyo ko danig kwante. Kana na ay liso. Di ba na nasunod na? Tayo naghanang dito to ah. Yan, nakapalit to si Jang manok. Ang ko ano nang jang hukot. Tanawa na, tinapatimbang lagi si Jati. Di ba man kananya ako, gihaw na, di pa? Deo ano naman jang itago baguan. Gihawo na ang kuan. Asa kang bayran ti Dati, isa ka kilo og kuagamay mo 1/4, tala mga tagag 250. Ano sa te, kay makakugbayan te? Ipon-ipon ang katulong problema ng Jamaica. Guys, madung buntag. Buntag pa man ko las udsi pa man. Wa may sagan ron. May waisdan ning agi.
Hindi. No choice. Magluto na po kung balik-balik. Luto ko. Kaya sa tangon. Sabaw, may dilain. Kaya among plano magsabaw yung tamig isda dyan. Wala gining labay. Magluto na lamang kong kuwang guys. So tangon, butang manok. Para madilain. Minabuntag, umutudan, buwad. Ano dyan ang pobre? Ngano din ang pobre, sa Eliana rin dito ang Shanghai. Lumpia. Malang balik-balik guys, basta ka na yung mga suwa. Manok. Napa may karning baboy just rate noon. Pero Lito, Dada. Karning baboy po di po na maadyo. Bari-bari. Hindi rin ko basa, anong lutunin dyan nga po, nang saan man eh. Hindi, maglawin ta ka na yung patula. Ang patula ka na may among gaira. Hindi ko ganahan patulaw ko an. Patula ka mong gaira. Dahil hindi ko ganahan isagol sa kubasa ng patulaw. May suwa. Manang buntag nag-cereal ako. Kaginim na ito ang nilaga, tiri. Kakaprutas, sir. Umubog na. Hindi naman tayo ba eh. Ako po na pa yung libati. Hindi ko kakagtaron kayo kung pagkagawas dito. Magagpanit. kasi rin, isa kong dikit at nakalak ko rin kita tiri. Kaway sa kalay, ito sa iyo na si Tatiri. Sa iyo, mama. Naigibati si Tatiri doon. Grabe dyan gulan ho guys, ang manghod. Tatiri ya. Nagulol ko niya. Okay. Kuwan. Kinahanglan siya maupirahan. Kuwan. Maghimumig ka ng singa na tere. Fundraising. Okay. Gupiras tere dako magkantidad. Di man namo kaya. Ha? Nasa kuri. Mapa na mabalin na lang ibalin sa kuan. Opirahan si Tiri. Hindi ako pa may dakong kantidad. Sama din. Opirahan. Malakuan. Magpatabang ni sa mga naimalumong kasing-kasing. Bahalag piso-pisura. Hindi mo ragan nga tanim nga pagunda. Pero nito, Bayan. nasa yung birthday ko yan dito. Lapit na. Birthday. Nandiyan sa isa? Nandiyan pala sa isa? Hala day, di na ba ka pwede din na day? Di, ano to nila ang ani. Ay nga nang bagbahog day. This cow, inarudik ko sa ginay. Ano taniin? Paniti sa tayo. Ugaw ko kamot da. Di na ka pwede din ng mga pan sa bikiri day. Kay basig lang awan na. Sensitive na yung kumain dyan. Kapanit ko ay. Kamon, gusto mong panit ako. Lugod na. Anong papanit naman? I love this. Sa isa. Baho-baho. Wala ko, ang dami na tayo kaon. Di ba ikagdo ko sa mga kaninan. Kanay nga nang babaw. Iko katarong kaon guys. Kaya nga bagang wisdom to. Daghan na tali. Damay-damay na this. Grabe din perisyo ha. Imbis kayo napayan itong nilabat. Okay rin itong nilabat kaya madadarang sakit. Ang wisdom tooth dyan. Grabe. Gitanaw na ni si dentist. Kuha ni si Diyan. Ang pirahan. Oh, ginawa ng birthday. Isang gunas birthday. Pagkuhan niya kayo maligo ta. Nanginita. Ay, kudas uwan day.
Luto sa ako tapi ang manok dito pang tantaran. Ang manok sa merkado kay lami. Wato to ang manok na palit kay kanto native. Huwag ginawa na liana si pangitang kuy-kuy kas kuy-kuy susun. Lado. Ha? Ya, marami ni abot dis marami gidagat ko. Tay. Amo na. Ay. Manay ko ano yung sickness tao. Sasa. Ha? Sasa daw to. Ano mo ka dahil? Pulong kilo ka ako te. Ikaw si magabante. Kaya naka-witness mo ka sa Dahil si Budal. Ha? Ikaw magabante rin. Ano na? Lagi ng lahi. Balik ni jadi na naman napagtag dusi. Ubudo nga sa sana 17. Ang lugada pa. Ang info din natin. At una Hindi naman na gusto niyo mga lining advice na mo nga ito ko na mas sa madali. Di ako doktor. Ikaw di gusto mga lagi. doon siya mga doon mga kadang nagsuwa. Kabangin gusto. Di ako doktor sa ano ko na basta sa mga O sila ram na maura na silang kuha na. Magtabok-tabok rin ko ng ibang doktor. Ano ka sila asa sila need. Sila na niyo. Sa Israel laman ang naninyo nga. Nasa di maajo. Ang madalian ba? Kaya madat mo madungadugay. Naman ko na pa ibang case nga, di ko na pa nido piranda yun. Naman ko na pa ibang case nga. Marag hilot-hilot ako sa tambaw ba. Agkatong ning kaging damage na, pero murag mo din taha ba. Masigas lang pamaagi ba nga yun? Mm. Inom man sila, inom sa pinisilin. Maraming ko nagbukuan sila. Huwag man ang pinisilin para man na, Para sinipsin ko no. o para di na ka magsig atakis imong rheumatic fever. Kay rheumatic fever, magsig balik-balik, magsig kagapa agi mga palbo. Kaya wa may symptoms na. Sige, arong di na bitaw sa mo damage pa aglain. Pagkag may tubig imnan. Kaya bawal. Ako gabi pagtuog na ako. Langit ko palong. Kasi karang gamazara po imong nainom po. Inom gud Dawan. ko sa ka litro. Daw mga kabaso. Tatibok adlaw. Kuwang ra na. Kung siguro pa lang mag-bluetooth ko. Pangutana pa nga jud eksakto nga. Nawa dyan na, kan mga doktor ka mo manag... Isa ka gamay dyan, may nga gamay ran dyan. Eh di Pwede, mo ka sa mga- magkag maglot kay may magamay ra di bisig kuwang ra pud to. Pangado na lang. Pangado dyan, eksakto dyan, nga pila ka dyan ka kuan, pila ka... Te ikaw may mauban te. Wani pilit ali ito. Kaya pag may nag-isbagbo gini ka gabi eh. Sa lagi. Ikaw mauban dito. Balik-balik ko dyan. Kapoy makajuang lawas. Lunis, naglisod po ka magbiyahe, pero kaya kayo mga sitwasyon. Mama ko na ng mga masilan ng mga buwan. Mga ganyan. 1, 2, 3. Ko ka. Nakapit ka ni ko ganyan ang tumumpa. Kanihipon ko ba? Hindi na ka magmotor-motor. O man, hinirama. Doon Alam mo na yung mga labangonan. Hindi, maluto sa ako eh. Makaabot ang kagapas ang lima. Pwede na. Isa daw ha. Ang kapit naman ng bata. Maluto sa ako, kaya ito na. Ano to, guys? Yung butang.